All systems go na ang pamulak sa Kadayawan ug Pitik Kadayawan Drum Beating Competition 2022, mga labing giatangang major ug highlight events sa Kadayawan Festival. Gibutyag ni Wadab Babaw ang event organizer, 40 ka mga entries ang mosalmot karong Domingo. Sa corporate adunay napulo, samtang sa mga competing floats sa lahi kon alternative category adunay 7 ka mga contingents. Sa gamay kon small category napulo ka mga contingents, sa dako kon big category 5 nga gilangkuban sa mga BPO companies, real estate ug uban pa. Adunay napulo ka mga contingents ang magtigi usab sa Pitik Kadayawan. Well, siguro mga around mga 20% man po noon siguro ang nabawas. But mind you, we just started working out, di ba? At least less than a month. Oh, but still, there are companies, there are groups and private entities that they're willing to join still to celebrate us with face-to-face live event during our pamulak sa Kadayawan. Ang grand winner sa dako category mudaog og 800,000 pesos. Samtang sa gamay category ang grand prize 400,000 pesos ug 150,000 pesos ang grand winner sa lahi category. Sa pikas bahin, ang grand winner sa Pitik Kadayawan mudaog usab og 200,000 pesos. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyo Man ay ni Ginita, Tatak RMN.